Ito na ni guys, please share this video, please subscribe, maraming salamat. Yung abot na ang viewer mo sa pila. Kumayroon? Kamu po di ay sa ma'am. Kung Kung sa bagay, di ka pa mandugay, no? 5,000 ka na, 5,000 ako. Palayo lang. Pila lang na. Unya, Mura 3 months. 3 months. Naunang lagi na dino. 3 months. Pero, okay, sugod ako na sa una. Nako isa ka page, 5,000. Ang isa ka page, 5,000. Oh? Dagang magkay kong page. Ya kanan, karon ko nag-focus. Dagang kay kong page. Pila may konsay mo? Wala. Sa, Wala pa. unsa pila. Porta. Wala kay ko mo apas ana. Ang ako alang, daghan nakabalo. Daghan ni palo, daghan Pero makabalo. basta dagan ng subscriber at saka mga kan, may kon mo sila, may pamangkin ako na. Ang ako lang yun, ma-post ko para daghan masayod lang. Bahala na hindi ko ka kay makabalo, mapahilot ko hindi ka nakabalo. Sa mo tang mag-video mo sikat. Oh. Karon dito karon sa kapilikan karon next year. So, ano ba taon sa ako mo? Sige pa dyan kong vlog. Ay, tara, larga na goto. Ay, sakinan. Ah, sugaw, dagan oy. Kita kan disikat. Nga anday. Uy, Korena. nag-vlog na. Nga, uy. Grabe ang- Manghihilot sa digos, magpalibre o sakay. Sa gamay lang nga balyo, at least nga. Hindi man yung padakuay. Dako naman ang kalipay nga malibre ka. Diba? Napay mo libre lang, di ba? Wala? Tagaan ni sila mamlite, mo taga pagplite. O, tayo na ko plite. Baliktaron ako. Tama. Instead mo plite ka 15. Magkuan gyud ka ba ma? Tagaan pa ka 15. Ako yung plite ni mo, niya libre ka sakay. Gamay lang man na siya, pero Iniguli kung sa balay. nakikinig, matabi lang, katubit akong Bag, iniguli sa balay. pagkakul sa balay, na bulad. Ako kay kukaon sa bulad eh. Pagkakuha ng bulad, Nami man gadang lami siya. Pag bulad ito, apelite. Parisi kape. Naiapon ako na. Mas mapusog palagi ko sa fried Mas chicken, mukha- kaya manok. Mas mukhaan pa niya sa bulad sa kaysa ka ng piritong isda. Basta bulad lang po nga. Salmonites. Pero pili salmonites di makayas bakba. Pero si Gian, bisan mo sa bulad, no? Basta bulad. Kaon dyan. Giana na sa mga. Anak lang. Gian na sa man, puro bulad. Puro bulad. Munang kuyawan ko na. Basig ko ba? Kita sa lechong baboy, lechong manok Bata. din. Dili. Bulad. Di ko ano kadakaon ni butang bulan ni Alexis Gamay kana pagpapa. Tingnan mo na Alex sa anak magamay pa na siya. Kaso, problema man yan. Ano bitaw ng bukid o bulad ginamo sa may konsumo ana wa man nga unsa. Dinampak, orang mana sa bukid dyan. Malagi, ay, kami sa bukid sa una. Kaya na bisita, patay manok. Uy, namay na bisita oh. Taga, asa man na, dito sa ba? Taga Digos. May Anak po na itong manok. ingon na, pasensya na mo sa manok, kay wa may katubong palit og sardinas. O, yun may kapamalingki rin, manok lang sa, Manok na siya. duha ka buk Bisaya, duha pa dito. Pero nakakuan pa gani mi, nakatubong mi. Sardinas gano'n. Ano sa man sardinas? So, nakapangumpra man yun may. Dapat yung ginamos, oh. Sa kakilo, ganda mong gipalit ginamos. Katumbo. Magtinilan sa matungka kayo. Kadang dito sa probinsya, kada kaon sa buntag, kuan, ugdi balanghoy, kanang nasa ning gabi. Pagka paniod to, saging na kuan. Sabi no? Pagkahapon, nakamuti. O yan, nay bulad, nay ginamos. Ang ginamos na ba sa lete, mga kuan, dili dugmok. Kitibok pa siya. Manang pwede nimo pa isan. Isog ba? Ako man isog ba? Pa isan. Kuan siya kanang pagmurag sariwa pag yun siya.
Lami itong tinabal na kuan. Tinabal sa bato. Yung naikuan, Katawid Dagang asin? pa. dagang asin. Oh. Diri pag arena ko sa Mindanao, wala man ginamos mura mag Maynila na dugmok mo. Tamot-tamakan. Pero sa Leyte, tibukan na ko nila. Klase-klase na kuan gagmay, na dagko tapos napoy murag bagko na kana bang Galunggong. dili kanang asa ni butike. Kadagko ano, Nagko na. dagko na. Sa Leyte. Murag butike. Hindi kanang bulinaw, kuan bulinaw ba? O na may dagko. Dagko ano. Bulinaw na siya. Bulinaw siya. Dagko na nga bulinaw. Mm. Amoy bulinaw. Ginamos, May. Ito ginamos ka siya. namos ka dagko. Yung wala to. Di ko gananan na. Ilanoy. Hindi pa Eh mura hapit-hapit man ang butiki. Di ang ko na ang lamin na paisan. Buston sa kuan kanang daon saging. Iniktan mo ko ni mura maguna-una huna-huna. Uban na naon na na. Oh. Uy. Kag labi na tong mga igso na akong mga babae. Mura lagi ana lang ha. Kilawon. Pag abot na ako diri sa damo, uy. Lain man ang ginamos diri. Wa mo ko kakita ginamos na kon. Murag lapok. Tibuok. Para mura magyapog Maynila. Nagbaligya mi ginamos. Sa Manila o nakasuroy ko kay sa palengke sa palengke na to. Daghan ng burato lagi. Ato 200 na. Lang. Ilang isda. Oh. 200 na lagi na diri. Sus 200 na gamay kay sign sa kilid. 1/2. Mm. Puro 1/2. Oh. Bini mo kuan. 200 na ninyo. 200. 1/2 raman po na nakatatak sa kilid. 200, 1/2. 300, 1/2. Ato 1/2. Hanap kilo. 1/2 kilo. 200. Kamera lagi na 1/2 lang man agad. 1/2 lang na yan, sir. Pero dito sa Saudi, di ba? Mamalingki ka dito. Pag ingunin mo na, yung dagdagan, ano dito sa mga sa sili, sa kakumkum, tagaan ka. Pero dire, bisan gamay o di ka tagaan. Baligya ng sili ron. Dito, Ang grabe. bigyan na mahal kay pa. Sili, baligyan na. Malit ka. Matong bukid na langgam rin mukaon. Di asa na kana Palengke sa bro, tindahan. limpyo. Ilang palengke, limpyo. Di kana Limpyo tindahan. kindalan. Sili Limpyo, di limpyo. gigargo Taga na tubig, mga pero ayo. limpyo. Nadili baho. Mukaon. Hindi man baho. Karon, Ano di man baho ng palengke. 300 Nasa per kilo. isdaan ba? Kaya ang isda nila, ilang gikuan sa ice. Ay, Ice diri wala man, ice wala may tubig may. Pwede ko kaya ang Yapan magtubig. Di siyempre di na kuan na to. pareha ka po dito, ma'am. Balik ka tilapia kay limpyuhan. Limpyo talimpyo. Limpyo niya. Libre linis. Hmm. Tilapia. man. Boss, hati na to, boss. 3 hati. Hmm. Ilang hati ka? Sapo, lingo kayo nito. Bayad. Galagang number. gina. Tatlong hati. Napay libre luto. Oh, wala ka kakuan? Luto? Ay, libre luto. Ito. Oh. Kanang kuan nilagpan ba kanang powder? Murag crispy mix. Naon nila sa powder unya. Lutoon. Mura pugsikan ha. Dali saka. Di haraman. Mamalit pa ko. Pero di nimo makuan kasi labi nay sakit. Kuan ka gid ba? Di mo daw na siya mainline diha basta kanang sa high blood nimo. Na diha. Diha mo na mga mainline. Kana Mga mainline. mo na yung linya. Dapat tigil na siya magbara diha. Mo na yung paralyze ka. Diha, may ano na diha. Dapat yan sa bayo na diha. Dapat na diha. Mawala na Kining ako diri kuan siya
Oh? Tanggalan na iwang Subconscious ba? Oh? Mulubog. Mo, Mulubog siya. kung lubong siya, nga na, upong na. Nga na, Ano yung hupong, lubong? Pero dili sa ibabaw. Dili na mao imong dako. Ha? Dili mo. Dili Dili ang... normal ang dako. mainline. Dili normal imo pagburot ba. Nga na, dili ko na sumuko, balik na. Usos na kamay ma'am. Unsa may buhaton na ni? Iluto nyo na siya kay ang imong dugo na sticky mo gud. Muna mo burot siya, sticky. Nukuan diri oh. Diri oh, sakit oh. Kini diri, murag giburot oh. Kinahanglan nato babe, magkontak hagdanan. Exercise ba kada buntag oh, hagdanan oh. Sa Pasay, kaya mo balay dito, ito di makapuro ka. Asan ka na? Ako makalugar ko, mabaklay ko. Ana mo ko di sentral. Hmm. Ana danan, Oo. dagandagan ko na sa danan. Kundi ganda sa kwan, Ang bisan di. wala may bukid, di dayuan mo ko sa bukid. Hmm. Diya ka sa overpass. Hagdanan. Hmm. Pag naog baklay, pag sakap, sa ganun. Balik ka mabaklay. Astang lalay. Sigli sa gani. Kinahanglan nato ka Lahi man hagdanan tong ba? baklay boss ka patag. Pero baklay, pasaka, di ba, kutas kayo. Kadtong sa ila kwan, ila Nicole dito. Oh, pag abot na ko sa hingal ko ba? Munang kinahanglan nato na may kwan ba hagdanan na sakasakaan. Taas kay kag baklay, taas kay ko. Baklay, abot ko dito. Pero balhin sa naihagdanan, taas. Di ba pildi ka? Ito, sorry. Kaya mong anak, patag. Tukog piryahan. Lahi, mga itong himig sakas di bukat man na. Ha? Saka bukat. Tara. Di ka ganun pag ganon ako. Digawi. Plus ina. Balik ko pa baklay. Baklay pa pag naog. Pag manaw Saka na ka, po Overpass. pero pas ramang ko. asa man na, Bukid magya- yung ba yung bukid overpass magyapon din, na. no? Sentral. Diyan sa may kwan, Taas ka national. ng sentral, matulid Sa kayo. may national. Dili, putol. Ha? Putol. Isa'y putol. Kung rin ka speaker. Ang nasyonal, na ganun kay tao. Dili ka sentral. Sentral, kaningaw. Basta unahan lang. Di ba? Dire. Oh, dito oh, sa dire, Imperial. oh. Kanang da may paradahan diya sa O, kwan. paradahan. Hmm. Tago kay siya. Mm. Yung way makakuan kay ba kung baklin ba. Insamo pa di pa rito sir. Si Juan Nacional, lagi ko, dagang tao ay magsabukan ko. Uy. What? Sentral, kay Mm. Nay, uli sa na ko. Muna ikinanglan nato, babe. Kana may hagdanan. Oh, mo na dapis. Dapat Wala siya pabukid. ugma. Bukid. Buntag. Di ba diferensya kayo, boss? Mm. Lahi lang yan. Ayaw sa biglaan. Kutob lang sa makaya niya, sunod ko nga tungagan. Katong adto ko ila princess, hingalon ko pag abot sa taso. Oh, mahingal ka kay anak mo ka sa Mumura gani Wala na. naman kung exercise. Di para sa una nga. Lagi, wala magwapo exercise kanang hagdanan. nag-exercise ka pero patag. Mm. Pildi ka Pildi ka sa kwan. sa pasakaay. Ako ni ato sa balay na to, magdangat mo pa doon sa ibabaw. Sa dito sa Saudi, ang kumpanya namo kay na may mga hagdanan mo nang na praktisado ko. Dapat Diri pag abot diri wa may hagdanan. Bubo na. Mumura o bilalang ka kan duha tulo. Pinara. Kana mga tag-12, alam mo na ganun tag-12 kang ang ba, no? Ako lang dagan-dagano na kan ko. Samo ta, ato ka sa patag, itaas na jud kay kaginawa, patag na. Kunya mag-exercise pa ko. Stretching. Kan. Mana ingon sila ala siya ba? Gawi siya ba? Gawi. Pilipini katsara. Oh. Yep. Wa mo tingdagan naman. Gawi daw ako kasi siya ba daw, gawi pa rin Wait, daw saan ako. na inulay? Katsara daw. Kasi ako pinakamatanda sa kumpanya namin eh. Kaya tawag sa akin Sheba. Butong yamon. Niliko sa kuha ba bangga lagi ni. Ya dito kay tawag po sa kuha dito kay Batsa. Ha? Batsa. Ah, badya, baby. Ano na?
Bibi. Bibi. Eh, batsa. Ano na batsa? Kadagko kang kauban ako. Basura, kuan man yan. Ata batsa. Yung batsa, kuan man yan. Bugay lang. Kaya na siya pagayon. Batsa, kuan man yan, Pakistan. Pakistan ang batsa. Oo. Ah, patay. Sa kuan man sa Arabic, basura ka man, basura. Salary iji. Papi. Katsara, company katsara. Sa iyo pa kaya, ano na, balang si choir na, kanang sugo na 25, 26, 27, anas tumoy. Sweldo good, antod sa tumoy. Kaya na sweldo na good, nakatag na istorya. Ay, kanya, magsabay ka. Sabay na na, kahapon, at market. Di na dayon nun. Di na dayon nun. Sakit ka ba? Sakit. Bago ginadira kita. Ano lang. Ana lang. Di na dayon nun. Asa mo luwag ko, Uy, hingaw po, unya pang hapon, Baklay ko. Baklay ko, sapatos. Okay. Dili dyan ko mag-jogging sa dalan, baklay ra. Dito yun, kanon ko na init. Normal lang, baklay, dito ko. Kinanglan ko na. Inahan ta pugong. Oo. Pugong ta ni ma'am. No? Hindi, para sa mo sa may edad na, di, ko na lang. Ko na lang, yung lakaw na lang. Di man. Kaya namagay ni kuan nga kuan sinta ka pinsan pero meron bagitong siya. Exercise. O 84 ha, jogging pa. Ay, jogging. Iba naman yung jogging, yung packet ng kuan. O, lahi ang jogging. Iba ang jogging. Jogging pud pasaka, lahi. Perting, lisura sa pasaka. Jogging nga patag, okay raman. Pero pasakaan na. Dagan na mga tigulang dyan na magkuhan diyan sa highway. Dagan-dagan. Okay naman na. May na lang. Pero pagdating sa kuhan, sa hagdanan muna ikuan, angay sa ato. Ano mga to ko? Palitog isda, baklay ko gikan dire. Apit ko dito. Baklay ra, lamiya sa kundi, lamiya. Oh, lamiya sa kundi, sa Ato tiil. wala pa may gatindahan ga kuan may ga siklita may ikan sa mua diha sa alternatibo dayon sa ganyan diha tapos gawa sa ikpit dito gawa sa Sa kuhan sa Tiguman. tiguman. Sugad mo wala na tindahan na may awa na kita. Si mana kaisa. Ay ingon mga bata say silang mataong ay Oh, kanang Sunday. Panahon na kayo ko, ato ko sa bista kapoy dayo kayo. Dire na ko ang overpass. Oro maguna. Lisod pa kang overpass kay agdanan. Ang gitsa ba, ang. hagdanan. Kasi hagdanan pakusog ka eh. Kay ang maguna. Iangat yun na yung mutil. Yan sa kapo gini, maplastar ay mutil. Ganun sa una, huwag yung gigibate na kuhan. Kay, meron mo yung hagdanan akong ano, kanang muko akong sample. Oh, na dapat be gina sa konon diha kay main line na siya eh. Niya. Tandaw na sa alam may kayo. Ay, kala may natandaw ba na ba? Natandog sige ra. Kaya man, jogging na po, jogging. Sabi mo ito na. kaya dito sa kuhan, eto mo sa kabukan nila princess, yun mo. Ano? Mubura ganito ha. Anong hagdanan nila, mubura man. Pero hingal ko ba? Samot na musaka ka nga na idala. Oo.
Sunod kaya ako bakla, kita doon ako tungkon, kalimot tugdala. Kung gagmay, kung nga narang gunitan lang ba bakla. Padunga, pabukat lang sa imong kuhan. Na may Di ba katong gamay na gud nga? Butang diri oh. Wala na ko, kay murag kuhan tayo. Kang kamot lang kay, Kamot lang. aray na ganahanan ako, kaan bagaan dito ang kuhan. Katong gamay na ko kay boss, pero pilang ko. Iba na gagmay nga. Oo. Bukat man ka po ng madugay. Iya bakla, ako batang kamot. Kung di po ka magpaanad-ana, wala na. Magkadugay, itaas ang edad, hinay dyan din. Reklamador ka na kayo musaka. Karon Dahil ka na ka, dili ko musaka ka naman. Huwag kay kaya. murag hinay na ang akong tail ba? Manakit na ang akong tail. Kung kaya naman ako mabaklay layo. Pagbuhan mo, wala may lami ang baklay. Musaka ko din, sakto lang kapuya, uy. Kapoy mo di kayo musaka. Kapoy oy. Anak naman takong baklay, anak ko ba na mo baklay? Dahil Dahil ang saka, madalay mo ng saka kay kon. bukat ba? Oh, bugad. Murag imong gipasa ng imong lawas. Oo, gipasaan mo ganun mo niya, isakan na yung mga tuhod. Di bukat. Pero meron saka, okay. Ikaduha, ulo, burong ka. Kasbigyan, uy. Pero lami na kasi mong heart. Lami kayo mong ginhawa. Wala rin nasuko na ko. Madaran ako ng mga ko. Ng mga... Nara ba nagpa kuan mi gap ano itong sa kadlaw no? Dahapon to ni Agi di sa balay mo. Oh, gahapon. Nagyud ay na nasuko sa among duha. Nasina. Nagyud ay na nasina gyud. Ingon siya, na may nasina sa inyo dito. Basig yung kuan brother. Up, yeah. Straight lang. Oh, daog ko, daog. Mag-straight lang ba? Talaga lang, balag mulukan ka. Sabi na, straight lang, balag matulog dapat. Daog ko. Yung na yun What I know? Straight lang, straight lang. Sige. Oh, hindi, uy. Ito gidala na to sa giyan pahilot ko eh. May kuan labi sa ulo kanang ana-ana. Boy, pag-army, mani, pag-army. Labi sa kan ba? Ana-ana ang Isar ulo. ako. Isar ako. Namadakpan kong pulis, iwag ko ginit. Kung igawa sa minit. Dito sa Saudi magpagupit ka, may daang hilot. na ulo. Amo anay kupit ito 5. 5 real. 5 real. Oh, doon sa amin mga 5 Pakistani. real. My friend cutting. Number 1 ha, number 1. Okay, number 1. Check, number 1 ha. May daang hilot. Wala na, hanap ko. Ana pa yung Hanapin likod na. Kalas. Sakit tapon naman ng bakit. Kalas. Tama na. hilot ana. Hilot. Lumayan lang ka, 5 real. 5 real lang. Magpa 10 real ka, aloy ka. Dito na lang ko 5. Dito mga Pilipino, mahal ang Pilipino. Filipino 15. cheese. 15, G's. 15. Pagkahiring na ko nga nasa Pecas, India. Mura man na. India. India, Pakistan. May kasama pa hilot. Come. 5 real.
Naog na ko, nibalik na ko. Apoy manahiay. 5 real. Ating. Mm. Ating may pre. Thank you for watching guys. Bye-bye.